Kapitulo 3. O Jehova, daon sa ang pagkadaghan sa akong mga kaaway, daghan sila nga mga mingtindog batok kanako. Daghan ang nagaingon, mahatungod sa akong kalag. Walay tabang alang kaniya diha sa Dios, sila. Apan ikaw, O Jehova, mao ang tami nga naglibot kanako. Ang himaya ko, ug ang magbabangon sa akong ulo. Sa akong tingog nagatuaw ako kang Jehova, ug siya nagatubag kanako, gikan siyang bungtod nga balaan, sila. Mihigda ako ug nakatulog, nahigmata ako, kay nagasagang kanako si Jehova. Dili ako mahadlok sa 10,000 sa katawhan, nga misulong nga milikos batok kanako. Tumindog ka, O Jehova. Luwas sa ako, O Diyos ko. Kay gihampak mo sa apapangig ang tanan ko nga mga kaaway. Ang mga ngipon sa mga dautan, gipanugmok mo. Iya ni Jehova ang kaluwasan. Ang imong panalangin anaa sa ibabaw sa imong katawan, sila. Kapitulo 4. Tubagon mo ako sa diha nga magtawag ako. O Dios sa akong pagkamatarong, gibuhian mo ako sa diha ako sa akong kalisdanan. Kaluy ako ug patalinghugan mo ang akong pagampo. O kamo nga mga anak sa mga tao, hangtod ba anos ang pagabalihon ninyo ang akong himaya ngadto sa pagkatalumayon? Hangtod anos aba ang paghigugma ninyo sa kakawangan ug ang pagpangita ninyo sa kamakakan, sila. Papanhibalui nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa tao nga Dios nun. Si Jehova magapatalinghog sa diha nga magtawag ako kaniya. Tumindog kamo nga may pagkurog ug dili kamo magpakasala. Makigsulti kamo sa inyong kaugalingong kasing-kasing. Diha sa inyong higdaanan ug maghilom kamo, sila. Panghalad kamo og mga halad sa pagkamatarong, ug ibutang ang inyong pagsalig diha kang Jehova. Daghan ang mga nagaingon, kinsa ang magapakita kanato sa butang maayo? Ibanwag, O Jehova, ang kahayag sa imong naong sa ibabaw namo. Nagbutang ikaw og kalipay sa akong kasing-kasing, labaw kay sa ilang hingbatunan sa panahon nga midaghan ang ilang trigo ang ilang duga sa paras. Sa pakigdait magahigda ako ug magakatulog ako, kay ikaw lamang, O Jehova, ang nagapuyo kanako sa walay kabilinggan.